Hello, may buntag sa tanan, may buntag sa may buntag Mindanao, may buntag Luzon, may buntag Visayas ug may buntag usab sa tanan nga mga nagsunod sa tong programa karon sa Dixkio kagay ni Oro. Salamat kaayo Lord. Salamat usab kay may buntag usab sa ato ang host pastor Alfred Blandar Kaslam nga iya nasad kami nga gitugyanan ngon nga kami magwali karon nga buntaga no. Salamat kayo pastor og salamat usab Lord sa tanan nimong kahigayunan nga gihatag kanamo dinhi Lord. Salamat kay Lord Jesus og may buntag usab sa tanan no nga katong mga pastor sa kanilain mga lugar, sa Pastor Jury Catarata sa Anii og si Pastor Bernie Sinegunya sa Matay. Ingon man usab sa atong pastor dito sa Bohol no, si Pastor Chupilo Yumo og sa ato sab nga pastor sa Luzon, Pastora Lizardo no, Ana Lizardo. So salamat kay Lord nga sila tanan Lord imong giyatagan og higayunan Lord nga sila gayud ang mohatag og guan sa mga pulong sa Dios. Salamat kay Lord Jesus nga ikaw gid ang magagiya kanamo Lord. Nga karon nga buntag Lord ganiyan sad kami kay Lord maminaw sa kami sad ang magatuon sa imong mga pulong. So sa dili pa ta magsugod maminaw sa tag-awit. Sige. Kumpara sa imong gugma, ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang panan, moabot man ang panalangin. Walay may kapahimulan, walay may kakumpara sa imong gugma. Duman kahalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo, sa pagsimba o Diyos, samantahalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw aking Diyos, o kalipay ko. Kung sa man kahalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo, sa pagsimba o Diyos, kung sa magkahalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan.
ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. So, yes, Father God, mag-ampo tayo. Yes, Father God, salamat kay Lord, ini kabuntagon, Lord. Nga kami, Lord, nahidangat kami ni Lord nga safety, walay makulang ka na mo, Lord, tamis kay mong katulugon, walay makulang ka na mo, tungod kay ito mga Lord, ang naggiya ka na mo sa tanan, Lord, ng butang, Lord. Salamat kay Lord Jesus, nga bisalay mga distraction, Lord, nga mudang na mo, tungod kay ikaw mga protection ka na mo, Lord. Salamat kay Lord Jesus, nga kinimpulong nga mugos, kung ba espiritu kinabuhi, Lord, aron sa pagbungkag sa gahom sa mga kaaway nga si Satanas. Satan, demons, evil spirit, witchcraft, the spirit of death, bisan pa mga espiritu sa mga diwindi, tanan nga magsamok-samok dinhi sa RPN, dili kamo maka distract sa among pagwali karon in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Walay mga tanan nga mga dautan nga magsulod dinhing dapita tungod kay kini nga dapit templo sa Dios. No, nasayod kita nga ang templo sa Dios, ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios kay kining dapita templo ug balaan kining nga gi kuan ni Jesus, no. Salamat kay Father God nga kining tanan, Lord, amo agayod nga pasalamatan gikan kanimo tungod kay wala kami mahimo, Lord, kun wala ka, Lord. Salamat kay Lord Jesus nga bisan pa man, Lord, kato nga mga kaigsunan, Lord, tuwas sa among mga tagsa-tagsa mga dapit, Lord, nagapaminaw karon, Lord Jesus. Walay espiritu sa mga katulgon, walay espiritu nga kundili ang imong pulong nagpapaminaw sa pulong nga amo karong pagawalihon, Lord. Salamat kay Lord Jesus, kay ikaw may ang tanan namong nga guider, enabler, supporter sa tanan nga butang, Lord. Ikaw ang matuboy kanamo, Lord Jesus. Salamat kay Lord. Kining tanan, Lord, among gipasalamatan, ibalik nimo ang gahumgimay in Jesus name. Amen. So atong ibasahon, no, ang atong verse karon makita nato sa Santiago 2 ngadto ni sa 4, no? Atong basahon sa akong partner. May gabi isa ay may buntag sa tanan, no, labi na sa among Ano? ang isa wala noon. May buntag Pastora Jima uban sa iyang mga anak, may buntag og sa tanan nga membro sa The Word of God, Spirit and Life, may buntag. Akong basahon ang Santiago 1 paingon sa 4. Mga igsoon, isipa nga bulahan kamo kon ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Paingon sa 4 lang na. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Paniguruang nga ang inyong tayon mahingpit aron mahingpit gayud kamo og dili makulangan sa bisan unsag. So ani ni mga igsoon, kung kita noon mahingpit ang atong pagtuo sa Dios, kinahanglan gid dayta og hingpito nato, no, kay daghan kay mga pagsulay, no, mga trials atong kinabuhi. Kay kung kita mahingpiton og sa atong pagtuo, daghan kay pagsulay nga himo ni Satanas. Daghan kay ato itang kay Satanas manggod, nana siya sa kuan natan sa atong likod, no, naglibot-libot siya sa tuwa, no. So kita nga hingpit matinuon ta sa Dios, so diha sukdon sa tani Satanas gud unsa gid ka hingpit nitong pagtuo, no, kay kun hingpit ang atong pagtuo, dili sa siya makadol sa ato. Munang ang iyang pagsulay pirmi tang sulayan ni Satanas, no, kay kun aniya sa to maprebil lang Dios, so wala Satanas, patay Satanas, no, kay even sa pulong lang sa Dios dili sila makadot-dot sa ato, dili sila makadol nga naman ang Ginoo mo ay na sa atong kasing-kasing, di ba? So kita gid mag-igsoon, hingpit gid ta nga magtudili kay patuo lang, no, na may mga kuan karon patuo lang nga sila nag-alagad sa Dios pero ang ilang kasing-kasing wala, di ba? So karon kung nagtuo kita sa Dios, ang Satanas duol sa tuwa nga naman ang mga pagsulay, no, dili gid na nila dili na sila muhunong sa pagsulay hangtod nga ikaw ilagi kang matintal, no, kay mo naman ay papil ni Satanas
paglaglag man o di ba? Paglaglag, pagkuan sa ato kung asa ko to mga tuang pagtuo sa Dios. Pero kita nga nagtuo sa Dios, patay sa Satanas nga naman. Unsaon pag duol sa Satanas kung ang Ginoo na sa imo, di ba? Mo man ay giingon migyapon nga kung kinsa man tong mo kigbatok sa ato, wala na siya tungod kay ang Dios ani ama sa atong kasing-kasing. So padayon. Dini na sa 5 no, apan kung diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayoa siya sa Dios og dili gayod siya mapakyas kay ang Dios mahinatagon og maluluyon man sa tanan. So yun ani mga igsuon. Kung doon naman tayo pangayon sa Dios, wala gid tay kapakyasan, no? Basta dili ta mangayo og tao. Kay mga tagtaw pakyas man ang tao nga ug dito ta mangayo, no? So dapat gyud ang mangayo ta naman tay amahan, no? Siya man atong provider sa tanan. So siya gid ang atong pangayuan. Kaya ang tanan nga mga butang gikan man sa Dios, no? Dili man sa tao. Ang tao nga magpakaron ingnon nga siya gamhanan pero wala na siya gawom tungod kay ang Dios. Mao man siya man ang siya man ang labaw siya nga tagya sa atong kinabuhi, no? Walay lain atong kadangpan kundi only Jesus ra gyud, no? Dili ta mo salig sa tao tungod kay ang tao pakyas na siya. Sad-saaran ka, then ang paghuman nimog saad hangtod ikaw sad masuko, injikan ka ni Satan mo to nga mawala na sa imo ang pagtuo sa Dios, wala na kay gugma, no? Kay ang gugma sa Dios dili gid na importante ang gugma sa isig katawo nga naman tungod kay wala na kay gugma na kay mga mahimo na nga masakop ka ni Satan, no? Kay wala naman kay gugma. Ang gugma ang pinaka-importante, gugma pagpailo pagpugong sa imong kaugalingon kay mo man ay kasuguan nga gihatag sa Dios sa atoa. So kita nga mga nagtuo sa Dios mabinantayon ta kanunay sa atong kaugalingon, no? Kay ang atong kita magod nga tawhanon ta dunay gid nay mga pagsulay sa Dios mo nagingon nga dunay pagsulay sa Dios og asa sab kutob atong pagtuo. Gialaw gyapon na si Satanas sa tuwa, no? Gialaw na sa Satanas nga siya magkuan sa tuwa kanuman kay aron ang kita sad ga parehaning pandemic karon, no? Gialaw man sa Dios nga hatagan ta og mga problema man na kay problema sa makatawan pero kita wala tawla diri wala tay labot ana nga mga anak sa Dios, no? Kay ang katong mga katawhan nga nagproblema karon dili to mga anak sa Dios, no? Kay kuan man na sila kana mahadlokon man wala man sila pagtuo pero kita nga nay pagtuo, no? Duwa di gid angay nga mahadlok igsuon, no? Kay nganong mahadlok mo ta nga naman tay tigpanalipod ang atong Dios, di ba? So atong padayon na to mga igsoon. Sa 6, apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha kay ang nagduha-duha sama sa balod nga malunod bisag asa haypa sa hangin. Oh, yun ani ni mga igsoon. Papamangayo at bisag unsa, no? Kay ang Dios mahatag na sa ato bisag unsa itong pangayon mangayo ta og dagko nga butang dili ta na maginagmay mga igsoon. Ay ginagmay atong pangayon gamay ra man sa nailang ihatag, no? Pero og dinagko atong pangayon mga igsoon dagko kayo tanan wala na tay kabutangan na gina sa Bible, no? Nga ang tanan nga imong pangayon mga desire mo ihatag na sa Dios, no? Kay tuuhan lang nato, tuuhan, no? Kay di puta mo to mo na miingon nga sama sadta sa usa ka balod nga ug asa ang hangin dito sa tamod. Kanang kulang bitaw tag pagtuo, no? Kanang kulang tag pagtuo dili bitaw kayong nga strength mo barog ka, no? Pareha karon sa tuwa karon nga mga kuan man ta kanang pitful man ta sa Dios, nagtuo man ta nga ang buhi nga Dios may itong ituhan dili itong mga Dios, di ba? Kay mutuo ta sa mga Dios mo na giingon nga sama ka sa kabalod ba bisag asa ra paling-paling, no? Paling-paling ang ato ang madangpan dia, so meaning wala ka makabarog og ginsakto unsa ang kamatuoran, no? Pero kita nga nasayod hayahay kay ta magigigsuon, no? Hayahay kay ta kay ang atong kinabuhi hay walay sakit, walay mga problema, no? Wala man tay tagig espiritu sa kadlok, wa ta tagig espiritu sa kabalaka, di ba? So hayahay kita magigsuon kay kita man mga anak sa Dios, kita ang hayahay, no? Dili katong mga tao nga kuan pa sa mga unodnon nga mga butang ba mo pa ilahang gisimba, no? Dili
kita wa man tayo maingon nga walking on the flesh kun dili naglakaw magita nga straight no kamatuoran kita man ang nasayod no. Dako kay tagpasalamat sa ato ang pastor no Pastor Alfred Gaslam kay siya gid ang naghatag sa ato og kanang giya sa ato kung unsa gid nga masayod sa kamatuoran no kay si pastor naghatag sa natog mga insakto nga sumbanan nga unsa ang kamatuoran you know based on the Bible. Wala tangang magbuot-buot, wala man kuhain nato ang Biblia, wala po dungagi ang ato sumala sa ato ang na nakuha nga pagtulunan. Dili ta ingon nga doon na tay mga binuang nga gihimo kundi gasunod kita based sa ato ang pagbasa sa Biblia no kay Biblia pulong sa Dios no dili pwede dungagan, dili pwede kuhaan no kay siya magid ang kamatuoran, siya ang ating kinabuhi, siya ang kamatuoran no dapat ginato sundon kung unsa man ang nipatik sa Bible so siya gid ang ato ang sundon no. So padayon Ang tao nga sama niini dili makapaabot makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo. so kana bitawng kuan mangigsoon kana maduha-duhaon ka dili gina maayo mangigsoon nga naman wala ba'y patient sa imong kaugalingon no lagi pasensya sa imong kaugalingon dili ka makapaabot magulat lang tag perfect timing maigsoon nga naman ang Dios mangita man sa perfect timing asa niya ihatag kanusa yan ihatag sa tuwa kay usasad maigsoon kanang naman na siya mapagsulay sa tuwa no kay namag-uban maigsoon kadugay basad maabot no kitistingan lang tana sa kuan ba nga sa Ginoo kung unsa gid ka mapaubsanon malhutayon magita kay di ka mo lahutay so mo nagingon nga magbackslide ka maigsoon no wala na kay pagsalig si mo kogulingon kay dili naman ka makahulat no kanang tao nga dili makahulat mo tong mga tao nga iyato sa mga iyato ni Satanas kay gusto nun niya ang kunon tanan ang bandi bisan wala pa dili pa iyang sakto nga panahon di ba pero kita nga mga magtotoo makahulat kita maigsuon no mga magtag perfect timing atong gihulatan no kay ang na may gahulat to ang daghan kay tag mga bulawan mga ison daghan kay mga bulawan daghan kay tag mga kwarta no tungod kay ang Dios may provider sa ato sa atong tanan nga kay kinahanglan wala tay mga problema no kay mga anak sa Dios wala magay problema gawas atong anak sa Satanas kay problemado man na no kay ang tanan nga iya sin Satanas daghan na sila problema dili pareha sa ato nga mga anak sa Dios nga hayahay katong kinabuhi no walay sakit no walay problema tungod kay ang Dios ani aman sa ato no padayon Kay maduha-duhaon man siya ug walay tumong sa tanan niyang buluhaton. So kini gid ang kuan maigsuon kining maduha-duhaon bitaw ta no sa atong kaugalingon sa tanan nga buluhaton kinahanglan kun aduna tay mga buluhaton labi na ning buluhaton nato sa kaning pulong sa Dios dapat gyud wala tay pagduha-duha maigsuon no wala tay pagduha-duha hingpit ang atong pagtuo dili kay nga duha-duha ta no kay na proof naman nato no do na naman tay nakita naman nato gawas ato mga tawo nga wala masayod no kay ang ila manggod nga gusto nga to see is to believe no pero sayop man na maigsoon nga to see is to believe no ang Ginoo dili man na instant nga mohatag sa ato napoy instant no labi na og kanang kani bitawng kwanta magison kaning magampo ta no nay magampo nga kanang natay mga masakiton no ang kaning mga magampo ta magison dili na inyo instant labi na og nakay mga sala no nga gitago no kay ang tinaguan yung mga sala murag usa na sa babag nganong dili ka instant di ba pero ganang limpyo nga atong kaugalingon wala tay sala instant magison mawala dayon ng imong gibati no tungod kay wala may babag sa imuhang kaugalingon no pero og nakay magtinaguan so kanig yung tinaguan maigsoon grabe gining tinaguan dapat gyud ato ang itug-an og unsang tinuod nimo no kung nakay mga sala kani adto maigsoon nakay nabuhat nga makasaypanan so imo gid nang isurrender nga to sa Dios kay ang Dios walay matago maigsoon
walay matago bisan unsa pa kanimo nga kuano kanang keeper kay ka nga muna para nga dili mabutyag pero muna giingon nga walay tinaguan nga dili mayagyag mangison. No? Mayagyag na mangison tungod kay ang Dios. Makita niya bisan asa pa ka no tungod kay hold niya no siya ang nagkupot sa ato tibuok kalibutan iyang ikuptan. Imagine even sa atong mga buhok iyang mahihap no. Grabe ka powerful ang Dios. Busa kita magsul kundo naman tay mga tinaguan ato nang isurrender atong iyagyag no kay walay tinaguan nga dili mayagyag so ato na nang isurrender daan mga itagpasaylo sa Ginoo no kay ang atong mga sala pasayloon man kita kon mga itagpasaylo di ba kay ang Ginoo buutan man kay atong Ginoo siya man ang ato ang guider no sa tanan siya gid ang maghatag sa ato og insakto nga guidance sa atong kinabuhi ug asa ta paingon kung asa man ang atong mga unsa may itong mga plano ng Ginoo naguban ka nato. Dinin sa verse 9. Ang kabos nga igsuon angay maglipay kay mauswagon sa Dios. Verse 10. Og ang dato nga igsuon kinahanglan nga magpaubos kay siya mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. So kani may isuon kani bitawng kuan sa ato may isuon kun ang kabos bisan kabos siya sa pagto pero kabos siya ay mga buhat dato man siya magigsuon kani nga atong pagto magigsuon mo ni makapadato sa ato dili ang kwarta no kay gani katong dato sa gikaingon ano nga ang dato buhong siya sa mga butang, mga salapi, pero wala mahanaw lang, no? Dali ra kay mahanaw sa iya nganuman tungod kay wala na siya panalangin gikan sa Dios, no? Kay kun ang atong pagkabos kay ang kabos busa bitaw nag-ingon bitaw na sa kuan no sa nga kita nahimutang kabos, nahimutang dato para nahimong kabos si Jesus para mahimutang dato. Meaning ang kita dato ta sa atong pagtuo sa Dios no siya nagpakamatay tungod sa ato mga ana ra gyapon na maigsuon di ba kay ang dato hupong sila sa tanang butang daghang kwarta ang ilang gipalabi maigsuon na ilang kwarta so nagtuo sila nga sila na gid ang gamanan din sa kalibutan di ba so pero sayop na maigsuon sayop gid kay maigsuon nganuman una-una nato ang kwarta mahanaw nganuman wa man sila pagtuo sa Dios di ba so kanang magsakit sila no bisan unsa sila ka kwartahan ang ilang kwarta mahanaw tungod kay gipalit magtambal di ba gibayad sa doktor no pero kita kabustod ta sa tuang kuan pero sa atong kasing-kasing dato ta wa man tay palit-palit og tambal no sukad gyud nga nami dinhi sa pagtulungan kay Pastor Kaslam wa na gid mi magpalit og tambal hayhay kay mong kinabuhi dali kayo ang panalangin moabot sa amo awa kanang wa na gid mi dili pareha sa una nga murag nami gyapon murag nami sa kon uldo nami trabaho pero mahanaw lang diretso no tungod kay natay bation palit day tambal no palit day tambal unsa na mga kuan nga kunuhay makapugong sa unsa atong ipambati makawala pero mubalik ra gyapon no pero og dito ta mosalig sa Dios pagkuan nimo, ampuan lang nimo, mawala ang sakit, wala pa bisag piso nga ma-involve, di ba? Amen. So ana ginamang igsuon. Grabe gid gayo mamuhat ang Dios no kun kita faithful kita sa iya no. Kay ang Dios mangod siya mangod ang ato ang magbuhat siya ang kabuhat sa tanan nga butang dili walay mga tawo nga makatupong no. Siya gid walay makalabaw sa kagamanan sa Dios no. Tungod kay ang Dios siya ang gitagan og espiritu gikan sa amahan nga siya ang mo dumala sa mga katawhan para kita usab magtuo sab kaniya nga siya gid ang atong Dios no dili tong totoo lang nga mga larawan no kay katong mga larawan nga atong gituuhan mo to giingon nga iya na siya sa Satanas tungod kay kanang mga larawan wala may tawo nga wala may mga wala may Dios nga ato ang ipamaligya no wala may Dios nga atong ipautang no ug atong una-una maigsoon ang concept lang sa tao kay dali sila motuo no dali sila motuo anang mga larawan-larawan kay tungod kay wa man pud sila masayod no kay kung nasayod pa lang sila
dili sila maingon nga mutuo sila no. Kita direct man tang kagato sa Dios. Wala man tay lain nga gituhan kun dili Jesus, only Jesus ra. Amen. Oh. Jesus ra tong tuhan isa ra ano man. Kana bitang magkuan ka daghan mo parehara gud sa magkuan mo grupo. Daghan kay mga opiser, maglibog ka kinsay imong tuhan. Pero kita nga nasayod isa ra gyud tuhan, only Jesus dili kay mutuo ta sa mga tao no, kay magpa-Dios no. Daghan ra ba kay karon maigsoon nga magpa-Dios no. Magpayon nga mutuo nga siya Dios non, una siya mo ang ilang grupo maayo maana pero sa ato dili na lang ta debate sa ila maigsoon tungod kay kana sila wala na sila masayod sila ang gipamulong, di ba? Dayon ta. Ngini na po ta sa verse 11. Ang adlaw musubang uban sa naglagiting nga kainit nga makapalaya sa balili og ang bulak niini mula malarag og mahanaw ang iyang katahom sama niini ang dato takulahaw lang nga mamatay siya samtang nagkapuliki sa iyang mga patigayon. So ingon ani ni mga igsoon no, kaning magtanom bitaw taog mga bahandi no, kaning mga bahandi. Ang bahandi magod mga igsoon parihar na sa adlaw nga naglagiting ang kainit. Katong gitanom nila nga mga dautan dili gid na mulang puson mahimong malaya mga igsoon. Tungod sa kainit malaya no, parihara na sila gikuptan ba nga mga salapi no. Pag-abot sa panahon nga kana siya malaya na siya og mga matay no sama sa balili ba no nga gitanom nga takulaw lang malaya tungod kay ang ilang pagtuo dili man wala man sila pagtuo sa Dios no. Ang ilang gutuhan ang tao man no, ang tao ang ilang kwarta nga nahimo silang nagpakadiyos sila tungod sa ilang mga bandi no. Pero ang bandi maison dili na modala sa ato ano kay kita tanan wala man gyoy ngayon nga mugamot jud din kalibutan no, pero tag-astag edad mga igsuon no. Maabot tag mga 100 kapin sakto na sa tuwa no. Kang uban sayo pa kay nangamatay tungod kay kulang man sila pagtuo, di ba? Basta kulang tag pagtuo, then magpakasala ka, maghimo kag sala, muna siya maigsoon. Dali ra gid ka na mamatay no. Dili mo ingon nga dali ra ta kuan sa Dios kay ang Dios dili na mukuha sa tuwa no, dili na siya mukuha sa ato tungod kay ang yawa mo'y mukuha sa ato, di ba? So mabinantayon ta mga igsoon kay ang Dios dili na mulaglag sa ato. Muya ni ang Dios aron makabaton ta kinabuhi may digay aron dili ang pagpatay. Ang mupatay sa ato mo ang yawa no. Kay siya man mo'y maninintal no. Ang yawa mo mapatay kay siya man ang sama naman siya sa sakaliyon naglibot-libot no nga tukbon gusto siyang mutukob pero kung ikaw may igsoon magpatukob sad ka mo na nga mamatay sad ka no. Pero kita mga igsoon dili ta pwede tukbo no kay naman sa ato ang Ginoo no, naman si Jesus sa atong kasing-kasing isa lang kapulong atong litokon in the name of Jesus. Ang Satanas ana mudagan ano kay kun musukol ka ang yawa mudagan. So mao man gina ang atong prinsipyo basta kitang tanan matidudanon sa Dios no. Amen. Dayon Dinhi sa ta sa 12. Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. So mga igsoon bulahan kita no, doon na kita ganti nga mapaabot gikan sa Dios kung kita no mapiubsanon ta no. Kay sa atong pagpaubos mo man giingon mga igsoon nga kung ubos ka dinhi sa yuta pero sa langit tuata dito no way mo ato ta sa kita mahalangit kung katong nagpataas ni sa yuta ipaubos to sa Dios nganuman tungod siya ang pagkamapahitason no. Kay kung mapahitason ta ang Dios naminaw sa ato no, naminaw na siya kung saan imo gibuhatin sa yuta no.
So mo na ingon magisuon nga kun kita magpaubos din sa yuta sa langit ta ipataas, no? Dili ta mapayta dapat dili ta dinhi pata sa yuta, dili ta mapaytason kay nahibalom ta magisuon is Jesus is coming very soon, no? So ingon ani nga pulong magisuon nga si pagbalik niya ni Jesus kung ikaw maghimo kag sala din sa kalibutan, pag-judge na niya magisuon, dili ka niya madala magisuon tungod sa imong gipambuhat nga dili maayo, no? Kay naman ay first heaven, second heaven, ug ang third heaven katong dito na sa langit, no? Kay panahon pareha ning kuan ba kana pag-judge na, no? Kay panahon na ning kuan bitaw nga nay mga rapture, no? So panahon ana nga that is that time nga kana ang pagkuan sa rapture nga magpagahukma na ang mga katawan, no? Hukma paghukom niya nato kung kita naghimo tag mga sala, dagkong sala din sa kalibutan, so dili kita mabayaw nga tos langit, no? Amen. Pero maghimo kag may din sa kalibutan, even yung dili man ta dato sa tawanon, pero dato ta sa espirituhanon, ibayaw gyud nga to sa langit, no? Kaya kita manggod dinhi sa kalibutan, naglakat man ta dinhi nga dili man ta kita nga sa the word of God spirit and life, so dili ta wala ta maglakat sa unod nun kundi ang atong gilaktan nato ang espirituhanon, no? Kaya ang ato ang manggod nga din sa kalibutan, gahimo man tag matarong, gisangyaw nato ang maayong balita sa katawan, no? Kaya ang makalag madalasad siya katong wala masayod na sila, no? So mas bulahan gid dong tawo nga maka gabig ba mga kabig og mga kalag, no? Kay ang dako kay tag puntos sa Dios, no? Amen. So og natay mga kuan, natay makahigalaan nga wala pa masayod, so atong sangyawan, no? Atong sangyawan sila para sa ang ilang nga wala pa sila masayod sila kay mo man giingon pa Dios nga kita bulahan ta katong nakahatag ta og mga mensahe katong wala pa masayod sa kamaturan, no? Adayon sa 13 paingon sa 15. Kung ang usa ka tawo tintalon, dili siya angay moingon, kining tentasyon gikan sa Dios, kay ang Dios dili man manintal sa pagbuhat og dautan og dili usab siya motintal kang bisan kinsa. 14. Apan moabot ang tentasyon kung ang tao hayluon og danihon sa dautan niyang tinguha. 15. Unya ang iyang daotang tinguha manamkon og manganak og sala og inig kahingkod na sa sala magdala kinig kamatayon. Okay, mga iso, no? Ang Ginoo wala na magtintal sa mga tao, kundi naghatag siya og maayong pamaagi sa mga katawan. Ang nagtintal ang yawa, no? Sa kadaghan nga sa ato ang gipangbuhat nga dili maayo, ang yawa mo inject naman na sa atuwa, no? So pag humana kadaghan na imong sala, matigom na to imong sala, so mo na to ang mamunga og mga dautan, no? Mga dautan. Pareha ra na sa kuan nga maghimo ka og isa ka grupo, no? Isa ra ang magtotoo sa isa ka grupo, unya daghan ang mga dili magtotoo. So ikaw nga magtotoo, ikaw ra isa, kabigon kanila tungod kay ikaw ra man isa, no? Daghan kay sila pero mangigsuon dili na mo hinung kuan mangigsuon dili na mo ato ang kuan nga kun daghan man sila dapat barugan nato atong kalingon mag-unsa man ang kalibutan, dili pwede nga ikaw kabig na lang ka, no? Mura na lang kag balod nga ug asa tong hangin dito sad, no? Dili man na pwede, no? Ug parehas ato karon kay nganuman kung mo prevail nimo ang si Jesus na sa imo kasing-kasing, barugan nimo kamo galingon, istan nimo nga ikaw gyud nagtuo ka nga naa gyud Dios, no? Kay katong dili magtotoo iya mato ni Satanas, no? Tintalon kanila para nga ikaw mawala imong pagtuo sa Dios, di ba? So masakop na sad ka ni Satanas, di ba? Pero maigsoon dapat ginato hinuktukan kung unsa man ang atong nahimo karon nga kaayuhan nga gitudlo sa Dios, gitudlo sa tanan niya unsay mga kuan nga gihatag sa tuwa.
barugan ginato maison bisan magunsa pa man ang mahitabo no dinhi sa kwan dapat gid ikaw dun mo stand gid ka mo na nga stand alone no barugan atong kaugalingon kun unsa man ang usamputanan no kay nganuman ikaw nga nagtuo na sa Dios walay mawala sa imo maunsa man kaning kalibutan pero kung ikaw nagtuo ka sa Dios maluwas giga no dadun ka sa langit no gigingharian sa langit no mahimo pa kang mulingkod sa trono sa Dios nga Ama no katungod kay ang imong limpyo man imong kasing-kasing no kita nga mga anak sa Dios ato ag yung batunan ang kaayo ang gugma sa Dios no ang kaayo nato magbuhat ta og tarong din sa kalibutan wala tay mga dautan nga buhat no nga atong gipa kuan ni sa mga katawhan no gipakita kun dili ipakita nato ang gabuhat og maayo aron sad ang mga wala masayod musunod sad sa tuwa no dili kay murabag kita ang murag ihimplo ba murag kita ang gihatagan og mga kita ang sundugon sa mga tawo nga uy maayo naman sila karon buta naman Dios no na kay wala na may mga kuano murag kay ang Ginoo mangod may son dako kay kun ang Ginoo na sa ato dako kay kausaban atong kinabuhi no kun kita nagbuhat og mga sala kaniadto mo manay ingon nga sumbanan usab sa mga katawhan no pero karon og mausab ka i-recreate ang imong kinabuhi mo na ingon nga nag-born again ta so dili born again nga nagpakabuhi tag utro kun dili i-recreate ang ato ang kaugalingon no dili na ta magpakasala no kay ngano man gikan ta sa mga sala banhawon man ta nga kita karon dana sa katarong no matarong na nga atong kinabuhi wala na tay maghimo kasaypanan na may kasaypanan ang tao pero dili gyud ingon pareha sa imong gibuhat kaniadto nga mga sala nga mortal no mangison dinhi na sa 16 minahal kong mga igsuon ayaw kamo palimbong ang tanang maayo og hingpit nga mga gasa nagikan sa langit gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit dili gayod siya mausab o magpakitag landong sa pagkausab sa iya sa 18 sa iyang pagbuot gihimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuoran aron sa tanan niyang binuhat mahisama kita sa unang mga bunga. Mao ni karon mga igsoon no. Ang Dios minahal ta no, mahal ta sa Dios no. Ayo paglimbong, ayo mo pagpanlimbong no. Kay mahal man ta sa Dios. Kung gimahal ta sa Dios, dili ta malimbongo no, dili ta maghimo og mga dautan nga paglimbong no kay kung hingpit ta kay gasa man na ano kaning ato ang nabatunan karon gasa na Diyos gihatag sa tuwa aron kita usab mahalangit ta no kay kung dili ta mo sunod sa mga lagda sa Dios no nga gikan sa Dios nga maoy nagbuhat sa kahayag no kita karon na naman tas kahayag magigsoon hayag na kay nga atong kinabuhi nga naman si Jesus na magid ang himprevel sa atong kasing-kasing no himuon nato nga pirming kahayag nga atong kasing-kasing no kay sa una kon ngit-ngit man ang imuhang nadangpan na kon sa una karon kahayag na nganuman gabag-o naman ka no ang Ginoo na sa imong kasing-kasing si Jesus na siya na ang naghari sa imong kasing-kasing no dili na ka mahimo o makahimo og daotan tungod kay ang Ginoo mo na siya yung sulod sa imong kasing-kasing siya nagmando sa imo no kaysa kaniadto mga igsoon ang tao manggod nga wala pa masayod so kana siya nahimutang pa na siya sa kangit-ngit no magpakitag ang pero si Jesus nagpakita gid siya og landong siya mga anak no pinaagi sa pulong sa kamaturan no ang landong nga gihatag ni Jesus mo ang pulong sa kamaturan no munang ang kahayag pirmi na sa tuwa no pinagi silang siyang mga pulong so ang iyang mga buhat may sama sa unang mga bunga no naibunga natay bunga di ba kay katong nagtanom og mga dautan
ang iyang anihon ato puro sad man mautan, pero kita na nagtanom og mga matarong ang bunga sad nato walay piyasot, no, puro mga buso kayo og mga bunga, no, tungod kay gidihugan man kini sa pulong sa Dios, no, kaya ang pulong sa Dios mo magid ang atong lamparahan. May soul. Ngayon sa 19. Minahal kong mga igsoon timan kini. Kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati apan dili madali-dalion sa pagsulti sa dali nga masuko. So, mga igsoon, kaning pita masukanon ta mga igsoon, kaning natay mga words, no, nga ma-deliver na to nga dili maayo, sayop gyud na mga igsoon. Kaning magkwantag mga kuano kay na magiuban nga ning sakop sa itong pinamalay. For example, nga di magbuhat sila o ganang kuan pamurag kanang dili maayo ba nga kuan murag supak sa to. So kita day magsuon kalma, dapat kalma lang kita magsuon. Dili nato sila nga at dili nato na sila tagan og mga pagtagad nga masukanon usab, dili ta mo balos nga masukanon kun dili istoryahon nato na sila ato silang maymayan nga kuan kun dili kay ato silang kasukan sa balik, no, kay ang mga kuan magod ang may tabo manggod kun imo silang kun musuko sad ka sa ila mahimo na sila nga insikan ka ni Satanas, no, dako na kayo mahimo ng kalayo. So unsa may meaning sa kalayo, di ba, sa impierno na. So dili na mayo na to buhaton maigsoon. Kun doon matay kapungot sa maigsoon atong istoryahon ato siyang kuno ngano unsa may problema nga atong istoryahon, dili kay ato siya nga ano ba gan magyaw-yaw dayon, magyaw-yaw di what is dili that is wrong maigsoon, no, ato siyang istoryahon nga insakto kay basin ang iyang kasing-kasing na wala mo prevail ang Dios, no, basin na injika na siya si Satanas, no, kaya si Satanas maninintal mo siya bisag asa ta nga dapit siya nga sunod-sunod, no, kung masudlo na to mo nagingon nga og hatagan nato glura ang Satanas muna nga kita mahimutang magpakasala, no, sala na tayo na wala na tayo lain kundi sala ang mo samputan nimo, no. Dinhi sa taas sa 20, no, ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan og daotang mga buhat og dawata nga mapaubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing kay makaluwas kini kaninyo. So mo lagi ni maigsoon kading aduna tay kapungot sa ato ang usag-usag-usa, no, ato nang walaon sa atong kaugalingon maigsoon. Ato na siyang wadon, dili kay atong dibdib na to kay mo nay maka-imperno sa tao, no. Kay kung mabaton ka kapungot sama ra sad sa na nga ang Dios, nakalapas na ka sa Dios, no, kay wala man mingon Dios nga kapung tina, no. Wala mingon ang Dios nga kamo kapung tina kung nani makasala sa inyo, kun dili higugmaon yung kaaway, di ba? So higugma yung unsa may gugma, ang gugma. So mapaibsanon ta, no, nga mudawat sa pulong ni Kristo, no. Dili kay ato ang batunan ang kapungot. Kay ang kapungot dili na mo'y makaluwas sa tao, kun dili ang katungmaang makaluwas sa tao ang magbuhat ka og matarong, ang makapasaylo ka sa iya gugma nga gihatag sa Dios nimo. So diya nga punto ikaw mahimo kang mamalampuson kasi mong unsay imong mga tinguha. Kung unsa gusto ka nga malangit, so malangit ka nga naman, nagsunod man kasi imong kasuguan, no, wala kay kapungot. Kaya ang kapungot mangod kung na kay kapungot, kung aduna kay mga desire sa Dios, no, na kay gipangayo dili na ihatag sa imo tungod kay do na pay babag sa imong kaugalingon, no. Amen. Napay babag, no, kani mga itang ingon kadugay bagi ihatag sa Dios, no, nangayo ka. Una-una maigsoon nga sa atong pagpangayo do na pa day kay babag, no, do na pa kay wala masurrender, no. Na ba kay gibuhat nga wala pa nimo i-surrender sa Dios, no. Busa ang Dios nagduha-duha pa sa imo ihatag, no. Pero og malahutayon ka sa imong kaugalingon, ang imong pagtuo sa Dios wa gid nay makawang, no, ang imong mga desire,
imong mga pangandoy sa kinabuhi, no? Dili gina siya mapakyas tungod kay ang Dios makabalo na siya kung unsa bisan unsa mga butang atong pangayoon, iya ginang ihatag sa tuwa. Kay siya man ang nangingon nga pangayo mo kay kamo akong hataga, no? So bulahan ganita, no, kay hinguper ang Ginoo sa tuwa, no? Pangayo mo. Wa kinsa may tawo maingon nga pangayo mo kay tagaan ko nimo, tagaan ka nako. Wala, no? Wa magitaw nga pangayo iko kay hatag ko ninyo. Walay tawo nga mangyana magtyon kundi ang Dios lamang, no? Kay ang Dios grabe gyud kabutan, grabe siya magid ang gaman, siya mapinubsano, no? Dapat po kita may sama ta sa Dios ngayon ana ang ato ang buhaton para nga kita usab may sama ta magauban po ta sa Dios, di ba? Maigsoon. Yun sa 22. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinoon tumana kini ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuma niini mahisama sa usa ka tawo nga manamin og makakita sa iyang tinuod nga hitsura. 24. Makasudong siya sa iyang kaugalingon apan inig pahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Mo ni mga isuon. Kani bitawng kuan mahimo muratag kun kita nagbuhatag matarong mahimo kang kapanaminan, no? Mahimo kang kapanaminan sa uban, no? Kay sama ra ka sa kay kung magbuhat kag mga dautan mag-isuon sama ra ka nga nanamin tan-awon imong hitsura og sakto ba, no? Di ba? Kung unsa ang hitsura nimo sa imong pagpanamin, tan-awa imo ang kaugalingon, no? Kay tamay kaugalingon kung unsa ang imong hitsura. Di ba kung naka sa Dios malipayon ka, no? Nakay joy tungod kay ang Dios naghatag man sa imong kalipay. Pero una na maigsoon kung ang imong kaugalingon naka ni Satanas pagpanamin, di ba, mura sad kag yawa, no? Yawa imong pagtan-aw sa imong samin tungod kay ang yawa mo may sulod sa imong kasing-kasing. Pero pag si Jesus ang musulod sa imong kasing-kasing maigsoon, bisan unsa mapanamin, uy, malipayon man dai ko, no? Malipayon man dai ko. Malipayon ka tungod kay ang Dios naman sa imo, no? Sa imong kasing-kasing. Sa imong kasing-kasing, naman sa imong kasing-kasing. Walay tawo nga dili malipayon kon ang Dios nasa imong kasing-kasing. Ang Dios sa dili na siya basta-basta sulod, no? Dili na basta-basta ang Dios musulod sa imong kasing-kasing kung dili ka hingpit nga sa imong pagtuo, no? Dapat mutuo ka, hingpit imong pagtuo sa Dios aron sad ang Dios musulod sa imo. Magduha-duham sa nang Ginoo sa imo. Musulod ba ka ko ani dili tungod kay duha-duha sad ka nga gato sa iya, no? Pero hingpit imong pagtuo wala say pagduha-duha ang Dios nga mosulod sa imong kasing-kasing, no? So mo na mangigsuon atong nauna-on nga kun doon na tay pagduha-duha sama ra sad na kana sa murag gaduha-duha sad ang Dios sa imuha, no? Pagsulod sa imong kasing-kasing. Nya ganan kag duha-duhaan ka mosulod sa Dios kasing-kasing sa imuha. Na kay pangayon duha-duha mo hatag sa imuha, no? Dili. Tungod kay gusto man kana nga mga desire niya dili makayon ka nga matay dugay ato tungod kay wala ka lahutay lang pagpaabot lang, no? Patient, no? Pasensya lang nga kon lang, no? Kinahanglan nga na kay pag paskon sa imong kaugalingon, no? Malahutayon ka pariharan na sa mag-alagad ta sa Dios, no? Kung kita malahutayon doon tay ganti nga mapaabot sa langit, no? Sa Dios, no? Pero kung kita nga nagkwanta nga dili malahutayon, wala kay ganti nga mapabot gikan sa Dios nga naman wala man kay lahutay, no? Wala man ka malahutayon. Ang iyang pulong nang ingon man kinkin sa tong mulahutay sa pagkuan sa akong mga pulong siya ra ang makabaton og ganti gikan kanako, no? Inaana man ang Dios, no? Kabutan. Dinhi na pud ta sa Roma 6 paingon sa Roma 6:23. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. So kay ani man na maison ang bayad sa sala mao ang kamatayon, no?
So nganong gusto day ka magpakamatay nga kabalo man ka nga ang bayad sa sala kamatayon. Dili, di ba? Dili ka magusto magison, di ba? Kay ang bayad sa sala kamatayon niya magpakasala pa dayta, no? Kita nga nasayod karon dapat dili na ta magpakasala, no? Maghimo tawag matarong aron sad ang Dios mahimot sa ato, no? So mo na giingon bitaw sa kuan nga ang bayad sa sala kamatayon. Makamatayon tungod kay nakasala man sila, pero maghimo tag matarong walay kamatayon. Mamatay man ang atuang lawas pero ang atong espiritu buhi, no? Buhi. Usa ka sa langit ug magalingkod pa sa trono sa Ama, no? Kung kita mahalotayon sa pagtuo sa Dios. Pero kung wala tay pagtuo, magpakasala ka, mamatay ka, nga tuwa ka sa impyerno, no? Tungod kay mo man gyud ang bayad sa sala kamatayon. Kung magpakasala ka, mamatay ka, impyerno pagig ka, no? Kay wa man ka maghimo og matarong dautan man nagpakasala man ka, no? So atong hunuktukan maigsoon ang sala dili gid may nga magpakasala ta. Kay no? Kamatayon ang sangputanan sa tawo magpasa ang bayad, no? Ang bayad sa sala kamatayon. So ang kamatayon mo kuana siya sa tawo nga katong makasasala, no? Mahimo man sila nga magpuan sa kalibutan, pero ang ilang kalag impyerno, no? Kay nagpakasala man sila, pero og magbuhat ka og matarong, magsunod ka sa kasuguan sa Dios, adto gid ka sa langit, no? Dili ka adto ka sa heaven, no? Adto ka sa heaven, dili ka maimpyerno tungod kay dili ang sala imo mangilikaya, no? So likaya natong pagpakasala magsuon, no? So last ni verse. Dinhi nasadta sa Mateo 6:14. Kay kung inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atoa sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atoa sa langit. So ani gid maigsoon. Kung kita maigsoon ini sa kalibutan, doon na tayo mga kapungot, kaligot-got sa atong sigataw, di kita mapasaylo sa Dios, no? Kay ang kapungot, kaligot-got nga imong gihatag sa mga katawan ug sa Dios, wala na siya lain nga kadangkon samputanan kun dili impyerno giga, no? Kay nganuman ay imong kaligot-got kasuko sa tao, labi na og dili ka magpasaylo mga igsuon, impyerno giga na, no? Kay wala man nimo ang Dios, no? Pero kung nasa imo ang Dios, walay sala, walay maingon nga, walay sangputanan nga nakay kaaway tungod kay ang gugma mao man gyud ang muhatag sa imo og pasaylo. Kung nakay gugma, mangay kag pasaylo, di ba? Pero wala kay gugma, kalimtan nimo ang pasaylo. Mo na nga karon maigsuon, taas naman kay no, murag gamay na kay itong time ang igsuon, no? So at ko lang kung ano magigsuon nga kung ano man tay gugma atog yung higugma ng atong sikataw. Even sa atong mga kaaway magigsuon, magina ngayon man ang Dios higugma ang iyong kaaway sama sa paghigugma sa iyong kagalingon, no? So kuno naman tay mga kasaypanan atong isurrender, atong mga itagpasaylo sa Ginoo kay siya man ang ato ang Dios labaw sa tanan, no? Ang Ginoo siya ang gahatag sa ato og kahayag, no? Ang kahayag mo na ingon nga lamparahan sa atong gugma sa Dios, di ba? Kay ang pulong mangod sa Dios labaw pa na sa pure nga bulawan nga mo prevail sa atong kasing-kasing mintras napatay ni si babaw sa kalibutan, no? Dapat kita tanan din sa may usa ta, no? May usa pinaagi sa pagbaton sa pulong sa Dios, no? Kay kita gud nga mga Kristiyanon nasayod na tas kamaturan kung unsa may makasaypanan nga gihimo sa tao mapasahilo kita, no? Pero kay murag gumubo naman atong time igsuon, so Ano pa, may 5 minutes to. mo nalami i-greet, no? I-greet si kanya kong partner basin na pa sa i-greet. Great lang ko kang Daser og Alora og Tupag. Ano pa? Ikaw lang. Facebook pa na sa Facebook. Wala mo. Ikaw lang dyan, ha? Naday ko ano ato ning ikono si Jubilin Abarkes, no? Salamat kayo, no?
may buntag, no? May buntag diya, sister, no? Sa panilain. O kang sa akong anak nga gwapa si Rachel, no? Salamat kay anak nga anami karon din sa RPN aron sa pagsangyo sa pulong sa Dios, no? Salamat kayo. Kang Camili day, no? Kang Camili Lagiwi. Lidibi. Oh, so may buntag usad, no? May buntag usab sister, no? Kay nakapaminaw sad mo sa mga pulong sa Dios. Kang Bill Hailo Cayetano. Oh, salamat usad, no? Sa mga igsuon na to. Karon nga buntag, no? Salamat kayo, no? May kang Idi Aliasgo. Salamat usab, no? Nga nagminaw mo sa to ang mga mensahe karong buntaga, no? Salamat kayo, no? Kay Anta na lang. Ay na nahutda lang. Kang Ima Halasgo. Ima Kahilis, no? May buntag usab da sister, no? O kang Mary Grace Bardon, no? May buntag. O kang Arnel Kalura, so may buntag sa tanan, no? May buntag nga nagmati gyapon ta sa to ang mga kano, may buntag sa tanan, no? Kung wala naman tayo igo nga time, no? So ato arang mga awit ta. Maglipay. Inabuhi ko sa sama kalapasan, ikasay mo ako. Luyon ka, may hugbaon ka, walay sama kanimo. Ang kadaugan nga naangkon ko san sa mga kapakyasan, ligon mo ako. Maayo mo, pagkabuotan mo, tuburan ka sa grasya, o matod na duman. Dagan mo gini ang kinabuhi ko, isang sa makapasan, ipasaylo mo ako. Manuyon ka, may hugbaon ka, walay sama kanimo. Ang kadaugan nga naangkon ko, san sa pagyasan, iligon mo ako. Pagkamaayo mo, pagkabutan mo, tuburan ka sa grasya, umaton na walay makalabaw sa pagkagamhanan mo, walay makatupong sa kadakon sa luma mo. Ikaw ang nangayan, tapos na simbahon, wala layain ang nagaran gawas kanimo. Walay makalabaw sa pagkagamhanan mo, walay makatupong sa kadakon sa luma mo. Ikaw lang ang amayan,
takos na simbahon, malalay na lagaran, gawas kanimo. So, mag-ampo na ta mga igsoon, no? Mag-ampo ta, no? Yes, Father God, salamat kay Lord Jesus. Salamat kayo sa mga pulong nga among na wali karon, Lord. Salamat kayo nga ikaw na gid ang tagmo prevail sa tagsa kanamo sa masing-kasing, Lord. Salamat kay Lord Jesus nga ang tanan nga mga pulong, Lord, mutisok gid sa tagsagsa namo kasing-kasing ug ikaw na gid ang mo hari sa among kasing-kasing, Lord Jesus. Walay lain tungod kay ikaw magid nga amo ang guide kon, Lord. Ikaw magid nga amo ang tag-iya sa among kinabuhi, Lord Jesus. Salamat kay Lord Jesus nga ang tanan usab nga namati karon, Lord, malipayon usab sila, Lord, nga nakapamati sa among mga pulong, Lord. Salamat kay Lord Jesus, bisan pa man, Lord, sa among pagpamauli karon, Lord, safety kami, Lord, ug malipayon kami may dangat, Lord, sa among tagsa sa kapamilya, Lord. Salamat kay Lord Jesus sa tanan nga imong kahayag karong nga buntag, Lord. Salamat kayo nga tamis kayo nga mo katulugon, wala kami makulang kanamo bisan kamay tungod kay ikaw man ang nagtag-iya sa among kinabuhi, ikaw man gid ang nag-guide sa among, Lord, nagabantay kanamo sa tanan nga higayon, Lord, tanan nga mo unsa mga among ginanglan, ikaw man gid nag-provide sa among, Lord. Salamat kay Lord Jesus. Salamat usab, Lord, niining RPN, Lord, nga niya kami karon. Salamat ni Sir Banson, Lord, nga siya ang naghatag kanamo, Lord, sa tanan namong mga gikinanglan din ni Lord. Salamat kay Lord nga siya usab naghatag kanamo kay gayunan, Lord, nga naami din karon. Salamat kay Sir. So ikaw magid, Sir, ang nagkuan sa mo, Sir, hatag sa mo kung unsa man among kinahanglan diri, Sir. So salamat kayo. Salamat usab sa Ginoo nga ang tanan malipayon usab kami nga mupauli nga walay makakulian bisan pa sa among sakyan karon, Lord, nga hawan ang mga kadalanan, walay mga distraction, Lord, tungod kay ikaw magid ang nag-provide sa tanan, Lord. Salamat, Lord Jesus, og dalaygon ka sa tapusan ang tanang dungog himaeng ibalik kanimo pinagi sa imong buktong anak ng buhi nga Dios nga Ginoo. Amen. Amen.